Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita. Dok, Dok, may nangita di mo, Dok. Unyag may nangita na ako. So may problema na, Pyot. Tanawag kayo sa nangita di mo. Excuse me. Mahi mo bang makigsulti nimo sa makadiyot, Sir Greggy? Naara, Dok. Corina? Pyot, unsa ko ning... Unsa ito yun yan ako? Nga maraming kambutanan ako, Dok. Siya may dunay tuyo ni mo. Di man ako. Kako. Sir Greggy? Dayon, Corina. Pyot. Pyot. Presentang, Pagtarong rin ko dahil kako. usahaman pagtarong dong. Pamati. Namati ko. Paminaw. Di ko gusto nga may makadisturbo sa mong pagsulting ni Corina. Nakasabot ka. Salan? Mula ko kasabot, oy. Basta pagitag paagi nga dili may madisturbo. Corina, nahibaw ko nga mahinungdanon ang imong pagkiksultihan ako. May lingkuranan diri sa suod nining tindahan. Diri ta magsulti. Lingkod. Di unta ko musud ning imong opisina sa imong tindahan. Pero, mirespeto ko sa imong kaayo, Sir Greggy. Ug dili ko gusto nga may makabati nato. Ug basin mainsulto ka. Unsay? Unsay buto mo ipasabot? Gikasubo ko, Sir Greggy. Pero ni ako May aron... mubag, dili ka mag-share na ako. Please lang. O palihog, lingkod. Aron makasulti tagtaro. Di nilang ko mulingkod, sir. Kay nagdalisab ko. Kinahanglan ko makapalik dayon sa ospital. Gitawag na si ko na mag-share. Corina, please. May mo bang... Wa ko'y laing tuyo sa pag-anhi o pagpakikita ni mo, Sir Greggy. Ang pag-uli ra ni mo ining sobring imong gipahatag ni Mama Tansyang nako. Corina, Dawata palihog, sir. no. Palihog lang, sir. Dawata ni. Gihatag ko na para nimo. Ug dagkinahanglan ka na. Para sa gastuhan sa pagka-ospital ni Miles. Pero... Sorry, sir. Pero wa ko ikabayad ini. Ug kinsa may nagsulti nimo nga pabayaran ko na. Basta, sir. Iuli ko ni nimo. Kinasingkasing ko ka ng tabang nimo. Para sa mga anak. Para ni Miles. Ay kong insultuha. Wa ko ikaw insulto ha, Sir Greggy. Ang ako nga... Basta nga dili ko mudawat na. Kung dili ka mo dawat, ako ning ibutang sa imong lamisa. Ayaw kong palaguta. Sir Greggy, Sorry. Pero buot lang kong makatabang. Ayaw ikompromiso ang kaluwasan sa imong anak nga naa karon sa ospital tungod lang sa garbo. Kay usa ka gyud sa mabasol kung unsay mahitabo ni Miles. Magmahay ka gyud. Timanina. unsa? Dugir ka. Salah man to daw. Nganong wala mo ko pansinan ni Corina nga akong gitagad siyang pag-agis akong tungod. Ay, dili man to ba spelling ang iyag na wong? Tanaw na ko. Kipalagot ko ni Apiot. Iyag kong gihagit. Salah daw. Nganong mamugos man siya? Ngano bang... Mura na hinuunog ako ang insulto. O gibati hinuon kong kauaw sa kong gibuhat kapag pakikita niya. Unsaon ko man kining kwarta? Unsaon ko man ni?
to kaya ining mama ko rin eh. Wa pa man mabalik. Dada, Oh. No. Yan na po silulatan siyang. May balik na po daron. Magsultig. Wabagya po mabot si mama. si mama ni mo ko rin. Doon pa ko? Wala pa man lula. Maabot. Ay, naunsa naman ni inahan ni mo. Asa ba na ito siya gaganiharaman to? Gipangita siya sa nurse kay nagpadayon ang pag-low platelet ni Miles. Oh, ha? Alo. Nga kun magpadayon pa gani ang pag-ubos ni ini, kinahanglan ko ng abunuhan og dugo ang imong igsuon. Unsa? Ay, hain naman ni Scorina. Naunsa man ning inahana. Kinahanglan ra ba kuno nga mag-andam og dugo para iabuno ni Miles kun mas muubos pag-ayo ang platelet ni Miles? Ay, Diyos ko. Lola. Uy, Miles? Kapoy ko lang. Kapoy kayo. Uy, Ginoo ko. Kung mao, pahuway. Pahuway lang usa, ha? Hain man di ay si mama ko rin, Lola. Si mama ni mo. Ni anak turon. May giadto lang kadihiyot, ha? Paabot lang, ha, Inday? Maunsa man ko ini, Lola. Kapoy man kayo. Maayo pa ko ini, Lola. Dili ka ko ini mamatay. Ay, pastilan Ginoo ko ni mo, Miles. Mala ka in taon, oy. Ayaw pagsultig ingon, ana. Kapoy naman good kayo, la. Kapoy na cute kayo ko. Ay, pastilan, Miles. Hindi, ayaw in taon. Mahadlok taon ka, Inday. Ayaw in taon ni anak pagsulti. Maluoy in taon ka na ako, Inday. Kani apa to si Papa Prancing, Lola? Dili unta ko maingon ini. Oh, Miles. Imingaw na kayo kong Papa Prancing, Lola. Diyos ko. Basik dili na may magkita si Papa, Lola. Uy, Ginoo ko. Ginoo ko ni mo, Miles. Ayaw in taon pagsulti, ana, Inday. Ayaw in taon. Mamaayo ka ining imong balatian. Mamaayo ka ra. Marag dili na, Lola. Marag dili na. Diyos ko. Mamaayo ka ra lagi, Miles. Tambalan ka sa doktor. Dili ka nila pasagdan. Dili. Ginawa ko. Naunsa man ko. Muraglain man ang akong pamati. Huwag ko kasabot sa kong kaugalingon. Unsa kay bot pasabot ni ini. Kalit kong gikulpaan. Diyos ko. Wa ba kay daw tang nahitabo dito sa amo? Maluoy kayong taon, Diyos ko. Wa lang unta. Ipalayo ang taon ang akong pamilya sa kalautan. Ipalayo ang taon, Diyos ko. Oh, may nanawag. Si Corina. Kinuo ko. Nganong nanawag magka siya.
May nahitabo ka sa amo. Aduna ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!